Hala, nag-ilog naman day ang kahayag o kangit-ngit. Gani manggod si mami ba, sugusuguon pa ko og ahos. Magdali ko bi kay para dili ko magabinan. Ayo! Ayo! Ayo, ten! Ten! Kaya po sa tindira, oy, naagta na lang kong ngit-ngit. Rita, nagabinan man lagi ka. Unsa di ay palito nimo? Ahos, gisugo ko ni mama. Kangit-ngit na aron, kabalo ba ka nating gawas na sa mga wakwak ron? Kaya ka na silang bangki. Wakwak gihapon. Anaon man ako na sila. Nya usap pa, mahadlok taw na silang ahos. Isoy, mahadlok daw ang wakwak ug ahos. Sa unang panahon, pero karon ilamas na na sa imuha. Ako, mahadlok og wakwak, dili tawon. Day, yung sa man imong paliton. Ahos ako ate. Senyorita, kabalo ba ka karon na naay ni kalat na balita diri sa tuang baryo? Naunsa man? About kang Maria Labo, senyorita. Managit ba atong bata? Parehas nimo. Ano ba na siya senyorita oh? Luod na. Darang ahos day oh. Si tinuod na lang istorya ti. Tinuod biya to ilang istorya day, mga manirado na gani ko. Saan ka na ko pagkuliron nga ngit-ngit na kayo. Sino senyorita no? Ingon magani ang tindera. Hala ka senyorita, ngano bitaw nagpangit-ngit ka? May man me kay duha me nya unya puro may lalaki kay ang hilig ana ni Maria Labo kay parehas nimo. Sabay ko sa inyo mag-uli dudong pawex, be. Na senyorita dili pa man mi manguli. Muhapit pa man dito sa mong angkol. Nya pagkauman dito mi sa karsada mangagi. Patay jud ka karon. Ay hudlok pa kisoy. Day, uli na day, kay manirado na ko. Mami. Senyorita, basin ingon ka gihadlok ka namo, wala ba gyud mi nang hadlok si mo? Gipasidan-an lang ka namo na si Maria Labo managit og bata na parehas nimo. Unya, mangagto sa mi. Bye-bye. Day, uli na day, kay manirado na ko. Tiyo niya na panirado si ba? Mami. Tanawa si senyorita ko. Hilak Ilat ka ni. Uyo Mami. Mami. Ano na mami? Di niyo kumuli ron. Ano itong isugol ko ni mong ahon?